Hello guys, maing hapon sa tanan and welcome to my vlog. Mapay paguman ako gigo guys dayon. Nag-andam ko kay maadtong merkado guys. Unya nangita ko sa kung kuan ba. Sa kuang kwintas nga akong paborito ba wala man dire. Asa di ka to nako nabutang guys. Hindi man guna ko na ipamutang sa akong mga decoration nga Chinese guys. May nawala lagi tong paborito nako nga kwintas may. Ito kong paborito kay nako nga kuan. Ako yung paborito nga pintas guys, nawala. Di ka ito na ako nabutang. Wala man po diri on. Nawala siya guys. Di ka ito siya. Akong bracelet na kani-kani na putol akong bracelet. Kinanglan pa ni natog ipaayo. Wala gid siya ga asa di ka to kung kuan ga. No, asa dito na ko nabutang. Kanan ba ko ato ay kay kanang simple lang siya ba. Di magko ganan og kanang pang passion bitaw guys nga uir ka ayo gamiton. Akong ganan kana bitang simple lang bitaw siya. Wala gid siya asa di ka tinako ng bitaw. So auto na ko na akong relo. Akong relo nga katong ako ang guys nga relo to asa akong mama. Wala pa na ako nakuha kay kung ano man unta to guys kaning patauran na mag-battery unya. Bibili na ko dito sige tong kalimtan ako guys kani sige kalimtan. Wala naman din nag-under pero ato lang suoton. Palitanan pa ni battery. May remind ko battery may ana relo may sa kuan. Work lock. Baliktad pa jud. Asa di ka to kung kwintas usam may katong isa na ko pag kwintas ba. Di ka to na ko nang utang. Mamalit may og sudan guys. Kasi 1 kilo rin palit na gasa. Pero di siya ganang makaon. O gani guys, ang among mga dugi guys kay pilingon kaayo guys kana bitang mo palit og daghan paretong gipalit ako nga 2 ka kilo guys. Sus Ginoo ko. Tulo ra ka adlaw nilang kinaon guys, daghan pa kay nabili dili na din sila ganan mukaon guys na nakuha na din sila na sumahan na dayon sila yung ana na kong mga dugi guys ka arte guys as in si Dudong gamay gihubat na po. Kari nila kung suotong kay nawala man to kung isa ka kwintas kay ganahan nako. Ito na ko nabutang no. Narato diyan nalimot ako adapit basta narato diyan. Tanawa guys, wala ko kasumba og pila ka adlaw guys, hindi ko din akong tiyan no. May nanambok na jud ko may no. Mamanta ka mo kay. Yung mga sanina ko pa na god. Akong sanina gani. Nanambok kay akong mga duray nagbana na pud mga ipangkuragi. Dili ko maglanto sa amin kay maglibog ko diha. Gana mag-ana ko ana gila ko sa kamot guys nga pula na gani. Ana ra. Kay di pa ko ganan og kanang pula kay sa tanan unya maadto ra tag merkado na buin. Ang pawala lang sa kuan ba sa luspad sa tong lips. Kay kaning bag-o ta maligo ngano kaning atong lips nga luspad man.
Okay na kayo guys. Guys, goods na kayo. Akong pugong. Kani? Akong pugong nga itong ga. Isulod nagkuan ga. Dako nga kuan. Ala, kinahanglan ato nang kung anong daan ron kay mga manirado ra ba na sila. Sabado ra ba karon sayo na sila manirado. May naiihi diri may. Asa ka kung kimpit nga ito may? Siguro. Ano dito? Wala, lahi ako ang gigamit nga kimpit. Ako mga dogi, sige pangihi. Ay, naragidi ay. Sakto gid ay si Banans. Naragidi ay kung kimpit diri. Kani manggod nga itong nga kimpit mo, di ni maigo sa kong buhok, guys. Mauna nga. Maudi na akong gamiton. Di na ko kapalit og kuan. Ganang. Oh. Wala sa paw ana ga namay dako kay diaga katong green, blue ba to katugan ni gidala gani nimo. Ingon ka dako kay sa tanan. Wala naman diri oh. To blue kana oh mo na imong gidala. Kay baga ba nipis man na oy. O dala na lang pug ikubag kay para sa tong kuanon. Tingala ko lahi man akong naong diha, diha man ko galantaw diri sa samin ba. Diri ko sa samin maglantaw, guys. Akong buhok guys, wala pa gid intaw ni na kuan guys kay unsaon man nga unahon man gid ang atong palitonon sa sulod sa balay lisod pag magpa kuan ta magpa new look ta nya ang ato ang mga kuan diri sa balay ato ang mga palitonon wa ako mosugot na lang kog ingon ani akong naong karaan tan-awon kaysa wala tay kanon tinuod biya na magsige tag pagwapo niya sulod sa tong balay wala pati daghanag problema uy mosugot na lang ko ni akong naong ingon ani bahala karaan tan-awon basta kay kompleto tag pagkaon. Guys. Hindi ba? Ano naman na ako kung buhok. Simple ba eh? Diyan. Ano. Di ba? Ganyan lang guys, kasimple ang ating kuan. Ako ang ayos kasi adis diri lahi. Diri lahi. Partner gas lang kani siya nagi ni siya partner nahulog ang butog asa dapit. Sayang kaayo. So humana ta guys. Mana siya. Luto na ng kanon ga. Perfume tagamay guys kay. Ako ning itry akong perfume. Gamay kayo siya guys, parating mahala. 200 kapin pero di pug ka mahal sa kahumot. Grabe pug kahumot. Gamay na iya. Tagsa man sa kong banana guys, ara sa kong banana guys oh. Na, dagan pa ako guys kay blue ang color ako kay pink. Na. Mahal kaayo ni. Munto anak ko nga. Ginagmay ra gay. Oil base man ni siya guys. Ginagmay ra kay mahal. Sa kuha man ning mangkuan products man ni nako kuha ning baligya. Niya nagkuan na lang kun mig amo ang banana kay. Wala naman tay perfume. Ay mahulog ni mahal ba na.
So guys, diri ra tataman guys, og salamat kaayo sa ako mga solid supporters, sa ako ang mga subscribers og amping tang tanan guys. I love you all. God bless atong tanan. So bye everyone.